nangaon mig buwad paniud to sudan buwad. Og sardinas kay nakalugsong maya. Kumplito gyapon kay naay cook. Mga kabuwad nangaon mig buwad paniud to sudan buwad. Og sardinas kay nakalugsong maya. Kumplito gyapon kay naay cook. Naikok yapon bisag buwan ang sudan coke lang gihapon. Buwan. Nya tusnuan og sili nga hang. Tignan niya. Nya sardinas kay nakalugsong man. Akong anak nga gwapo. Hello. Buwan-buwan lang tani kay nakalusong. Bisan og buwan ang sudan. Kompleto gihapon na ay. Napuan ang anak ko. Halang. Yun i-upload ha? Dili ko na i-upload. I-upload daw, no? Puro buyag. Akong anak, mao din na siya nakatambok niya ang buwan. Ug ang sardinas. Buyag. Kaya kusog kayo mo akong buwan. Pasana ay siling hang. Wow! Busog ang bata! Ulo. Ulo sa buwan. Iyahak ko ako Sprite. Ito ba nga? Bisag buwan. Balik. Kumplito. Busog. Busog. Lami jud ang buwan. Ayun na. Nawa, humana siya pero balik po doon siya. Makawili ang buwan, no? Muna siya kaon, balik ba dyan siya hungit kay lamian ba dyan siya o kaon sa buwan. Ang buwan na mo, dili siya kuan. Dili siya parat. Ang lami kayo. The best.
kasing mga